Ayusa pagdaghanan na tungkuhan naming wito lipaya sa singkaong nakakuha siya. Purti jud pagkalabasa lamian naman siya tong inununa na apot tay sinugba. Grabe makadagtukob sa mga singkaong oy purmag way mga subad wala daghang pasundayag lahos. Di na puta, sugdan na nato. Mangita ta labas sa kadagatan kay magsigira tagaog babaho. Automatic ipangitaan na nas mga singkaong dag mapaon. Largo na ta, may trasunas pa gilusob na nas mga singkaong dalargo. Ano ngayon ang usaw kan tiparaw kay mangita na kuno siya kabatugan. Wala daghang pasundayag, isugdan na pagsawom sa usaw. Gisulob na pud sa singkaong ang iyang mahewag ang gagol so grabe hinay na wa. Alahos gisugdan na sa singkaong sa pagsawom mo. Di arang usa ka singkaong dali ara nakabatog. Di apoy usa ka singkaong nagsamsawom pa wa pa kuno siya kita og batuganan. Nagpus nga ako sa kasingkaong mamalahin ko na ta kay wako na isda rin napita. Ipanglangon na nas mga singkaong da kay mangita ko na sila katungtungan. Turang ko sa kasingkaong nakakita nagbatuganan. Mangita pidyo ko naglaing kabatugan ng mga singkaong kay purti ko nung gamaya silang gibatugan. Turang ko sa kasingkaong nakapag nagbatuganan gigunahan niya na largo. Turang po ko sa kasingkaong nakapag na po jag batuganan niya. Automatic gikuha na sa singkaong iyang pasol dayon dia o nagkuha na po jag paon. Wala na kailangan gipan-ana na dayon sa singkaong iyang pasol dia. Ikaw man iit sa largo. Grabe purting ayusa. Di pud matabas-tabas ang dagom kay grabe nag-anam jud kadako. Duta pog biyo sa ilaw mo mura pog troy. Ay nasiglang ilangay dia. Turang ko sa kasingkaong gitukob na iyang paon. Turao na sabod. Grabe purting ayusa pagkalabasa yun ane. Gisawom na nalargo sa singkaong da para iyang kuhaon. Grabe nakisi-kisi pa nagkapuliki ang singkaong grabe purting yung pagkalabasa purting ayusa unsam nang isda mo na siya gitawag og bagangan. Pusog na po mga singkaong yun ane ron. Matik itangtang na niya diha. Di ara ibutang na tanan dris plangkana kabisig makabuhi pag yun na anugon kayo. Tora gitukob na po diyang paon. Agoy nakabuhi ko no purting anaguna. Iya ko nang usman og balik bisig mo tukob ko no. Tora gitukob yun. Unsam nang isda kuyawag og purma na. Mao na siya gitawag og tiki-tiki. Grabe purting yung ayusa lipaya sa singkaong dagkuwag ngisi. Naunsam ng isda pagkaidlas na mulana di man napagunit. To na po naana po laing mitukob. Grabe pagkabunasa naman sa singkaong Unsam na isda asos maoro gyapon bagangan. Grabe gitukob largo wala daghang-langay. Dako-dako biyang bagangan na sus porte jud pagkaayusa ani. Automatic itono na largo sa usa dia. Grabe nagising-isip pa Ay nagising-isip da iso na largo da sa sudlanan kay bisag makabuhi pa unya no una. Dira ko sa kasingkaong wa pa jud kuno siya tokbe. Naunsa gud taon kuno ng mga isda nangita maghumba di man mo kaon sa paon. Agios ba na niya largo dag itsa. Porte jud kuno pagkamalasa kay wa jud kuno mo tokob siyang paon. Turang ko sa kasingkaong murag namingaw na. Wa na poy mo tokob siyang paon. Turang ko sa kasingkaong gitukob ni jud kuno iyang paon. Grabe porting ayusa unsam na isda mao man siya gitawag og out og sa English na siya mo na siya gitawag og grouper. Lipaya sa singkaong nakakuha na jud taon kuno siya. Grabe porting ayusa automatic gibutang na niya largo des planggana. Di pud matabas-tabas ang usa kay gitukob na pud iyang paon. Klaro sa isda nagdagandagan unsam na isda sus bagangan magyapon dai ni porting ayusa gyapon. Porma sa dai sirok ni mga isda kay kusog kay mo tukob mo sige pakuha. Automatic gihatag na niya dayon sa usa ka singkaong dia. Di pud matabas-tabas ning usa ka singkaong kay tigbutang na siya kuha. Giusba na pud balik sa singkaong ug itsa basig tukbo na pud kunog lain. Gitsahan pud largo sa usa ka singkaong di na pud nakakuha na pud usa ka singkaong grabe boy nasa gyud na singkaong Automatic ibira na largo sa singkaong dia nakisi-kisi patungod sa pagkalabaso. Tang-tangi na yun. Grabe purting ayusa automatic ibutang na tanan largo diri sa sudlanan na to. Ato na po gitukob na pong pasol sa usa ka singkaong. Purting ayusa unsam na isda. Grabe islawan man nagsayaw pang singkaong grabe lipayan niya nakakuha siya islawan. Wala na masundaya gilargog tukob sa singkaong alhaos gituno na niya largo sa usa ka singkaong para ibutang na sa sudlanan. Di pud matabas-tabas kay nag-anam na kadako ang dagom mo ondos yun ron. Di apoy usaw iya mong gililidaan og nabagi mo tukob siyang paon. Di ra usa ka singkaong mo testing mo siya mingwit og makakuha ba siya. Matik itaura na niya largo dag paon. Awig kahuman iitsa. Grabe purting ayusa. Di ayos ka singkaong gitukob na pug kuniyang paon. Ibira largo. Dira unsam na. Gaot man gyapon Matik ibutang na largo sa sudlanan bisag makabuhi pa niyo na anugon kayo. Dira ang mga kuha sa mga singkaong medyo ubay-ubay na gyud. Purting ayusa gyud pagkalabasa. Di apay purting dakuha ang isda nakuha sa usa ka singkaong dira gitukob na gyud ang pasol sa usa ka singkaong. Lipayan niyo dagkuha ngisi unsam na muleksi may nuna. Unsam na isda mao na siya gitawag og tanglaron. Di apay usa nakakuha ko na siya gisabod ko gisawom largo. Porting malasa nakabuhi pa gyud mo iba ng tatog bahaw. Buhay na.
Naglangoy-langoy na diyang singkaw kay daog na kuno ning kuhaan makatukob na kuno mga labas-labas. Automatic di ara to tanang kuha gidara to nas daplin purting pagkaayo sa gyud na istoko bron. Sugda na na paglimpyo na usa grabe pagkadakuan ning isda aw dara atong ubang nalimpyuhan purting pagkalami agud na pagkalabasa gyud. Automatic paspasin na nas paglimpyo na kana goods. Okay daog di ara tanan atong mga kuha purting pagkaayo sa gyud. Awan na daghang langay-langay isuod na tanas kaldero kay gipanggusla na mga singkaw. Hugasan sa tanagamay ada ibutang nas kaldero. Sus pagkalabasa naman grabe purting yung ayo sa ani. Basta magkugilan yung kamangitag panood ana makatukob man yung mga labas. Awan na kailangan paspasin na nagsul sa kaldero kay wana grabe nang utuan nagdagok na tiyan sa mga singkaw. Okay daog dara tong ununan. Lahos giandaman na din nagsungagan nas usa. Agyalingan na po na largo nas usa. Kana goods pasilauban na pagayo. Di ara atong mga lamas redihon na tanadaan. Porte gyud pagayo sa ani ron daghana naman gyud sa atong lamas. Di po na magpawahi atong sili-kulikot. Awan na kailangan ibuyok na nato mga lamas da. Unahos sa tanang sili isunod ang ahos. Ikahuman ang Bombay na po. Grabe porte gyud pagayo sa ani atong inununan kay daghang kay mga lamas. Porte pa gyud pagkalabasa grabe kusog gusto ko ba ni ron. Botang na yung sili-kulikot para maghahang atong gamay atong inununan ba. Porting ayaw sa. Timplahan na ikahuman. Botang bitsin ikahuman asinan po. Asos pagkalamian naman gyud ikahuman botangan atong gamay patis para magpuwa-puwa atong sabaw ba. Buyo ka na sa atong suka nga to ba. Sabwe di ko sa kagalon. Kana goods. Okay daog tabonin na nas tabon para itakang na tara. Lahos asahan na itakang na yon. Okay daog kana goods. Duso ipagayo pa sila uba. Be ko na atong inununan be. Asos porting pagkalamian naman gyud. Takobe na nagbalik dia kay ato na ning dauban. Di ara okbe ko no. Asos dali ara mi bukal no. Kuha na lang nagamay. Luto na ron taon-taon. Awan nakagwantang singkaw gitilawan na yun niya. Naghihiwi pang naong ko. Porte ko nung ayusa daog ko no kayo. Takobe sa nagbalik pabukalon sa tanang pag-ayo. Di ara after 24 hours. Naluto na gyud. Porte pag-ayusa na magyo sa tong inununan no. Takobe balik ikaw man hauna. Okay daog okbe ko no be. Asos porting ayusa. Kusuga gusto ko ba ni ron. Dapuon na taning baga. Matik isugman na tato tong mga isda nga inog sugba pod. Ipang sugba largo. Kana paspase. Okay daog paypay ikahuman para dali maluto. Di ara dali ara na luto. Anay daghang pasundayak isoda largo des patan. Kay wana grabe nang guslaag ipanggutom ng mga singkaw. Di ara gidaan na diri sa atong patan. Di po na matabas-tabas dara atong sawsawan sa sinugba. Matik kukaron na atong bahaw nga kanon nga mais. Porting ayo sa ipare sa inununan aning mais. Hugot kay busog kukaran na dia ipangkatag-katag na. Okay daog di ara tong inununan hukaran na dia waday da kalangay ipang batang-batang na skili dia. Grabe ko na paspase. Porting yung pagkalamian niyo labas pa kayo ba. Makatukob yung mga labas-labas ang mga singkaw ani ron. Porting ayo sa. Matik buyo ka nagsabaw-sabaw. Kana goods. Grabe. Atong sinugba day. Matik ibutang na tayo sa bababos kanon. Samna dana himas mo. Goy tokbon niya putra sa pagduduha. Ay grabe nang gusla. Okay daog amo sa ni tokbon kay gipanggusla ng mga singkaw abunan. Unta bay. Sigit. Biyag. Terus mababat. Biyag. Yummy. Libog asip nito na. Ang tukok ba? Sinug ba? Susla dia. Tokbon na yun. Kanon. Biyag. Ngon. Mahaw. Tokol ba mga singkaw? Sisap lang ba mo eh? Tokol ba mga singkaw ha? Hindi lang kayo? Punabog labas-labas. Hindi na babaho. Babaho.
Apa? Lamay ito. Lamay. Sup-supong ulo. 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 Ano? Ini kanon. Grabe yung tagtukob mga singgaw. Pagmag mga lunos. Ba't kanon to? Nakot kan mga dan. Mga beto. Tiyak niyo ba? Purot ng kanon. Grabe mo ka nagtukob sa mga singgaw. Hindi po mangundang. Yusa. Gracias. Di ba? Busog ka naman niya deh. Yeah. Ayos ah. Singgaw nga. Lubos na kabarog. Walang isitirang buhay. Kaon sa bil mo ko, grabe ka. Singgaw ka. Katag eh. Wala mga buo-buo kaso singgaw. Ayun. Lidakan. Bagyo ba? Saan na tubig do? Kalampatib yung kamot. Itim na rin tubig. Busog yung sigaw. Tang na. Buto na. Buto na yun. Katok. Nakatok piso mo mo. Subla na mo. Grabe makadagtukob sa mga singkaw. Oy, por magway mga subad. Arilan takutob mga singkaw. I-share ko like ng video para mas daghang patag matukob.